Good morning mga kaidol. Naunda ko hangyo sa mga tanan sumasakay commuter nga manghinaot ko unta nga dili na unta nila buhaton sa mga tricycle driver mga kaidol kay looy po din taon may mga tricycle driver mga kaidol nag-abang rami mga kaidol niya ritihan kami kulang-kulang mga kaidol. Hangyo ko mga kaidol na kung mahimo dili na nila utron mga kaidol kay dugay naman gugo nag-drive mga kaidol 25 na ko katuig perminti na ko makasugat na mga kaidol ang pasayro nga ilang 5 pesos or 6 pesos parisa nila 500 or 1,000 paingon-ingon dayon sila halaka pumandi ko yung sinsilyo dong 5 pesos sa manidong nakay sinsilyo ani 500 or 1,000 muna. So kami pod kay nagdali pod dunya labi na mga pasayro nga duty sa City Hall kapit na maliit ng sigtanaw sa oras. So dawato na lang namong 5 pesos kay wala may sinsilyo anang 500 or 1,000 nakapait ya mga kaidol kay panington pa miya malagong araw-aras kalsada mga kaidol para lang masinsilyuan bisan asa paingon para lang masinsilyuan mga kaidol tuloy panington in town mi okay lang moingon ng pasayro dong nalangan man ka dong kuhay lang nagbaliduha awa maura gapon isa lagi hapon so mo nang kung parisan diyang 5 pesos mga kaidol amo na lang yung dawaton. So mo na mga kaidol na pangyon ako sa mga pasayro nga okay ra na kung aksidente lang wala sila kabalo nga wala dahil sila sinsilyo kay nakasayod man ang ginuha na pero kung planado ang imong trabaho perminti na nimo ginabuhat sa imong isikatao ngayon ana sa mga tricycle driver nga uy na ako'y 5, uy na ako'y 6, uy na ako'y 7 pwede na ni parisa na ko 1,000 ayun niingon dayon ala ka dong nakalimot man ay ko dong wa day ko sinsilyo dong city ra man ay ako sinsilyo dong na sinsilyo 1,000 dong so no looy kay driver mo na og in town kung asa-asa mabta na lang mga 30 minutes pa sinsilyo nalangan unya nabaya pud may mga pamilya tagsa nga mga pamilya naghuwat sa balay kapagikan pa lang sa balay daan giingon na ang pamilya asawa muli ka alas city kay mahatod kag bugas ug sudan unya karon mo nang nagdali po rin mga driver mga kaidol kay aron makahatod og bugas ug sudan unya ino na po paghatod na po bugas ug sudan ino na po muli ka dire alas 11 kay magbayad ka sa lending ana na po mo na sitwasyon sa mga tricycle driver mga kaidol luoy kayo unya karon gilangan-langan nimo na sinsilyo sa dako nimong kwarta okay lang moingon kag nalangan makadong baliduha lang kuha na so marami hangyon ako mga kaidol sa mga sumasakay sa mga pangpasayro nga mga sakyanan ay out dili na unta na ninyo buhaton sa mga kuan driver luoy driver nag-abang pa ngayon naon ninyo inyong 5 pesos, 6 pesos, 7 pesos parisan nyo 1,000 so nagdali man lagi ang driver labi na nakapasayro hapit na maliit City Hall dodawato na lang ng iyong 5, 4 loy kayong driver pero pero kuan lagi ka nang wa mo kabalo nga kuan wala mo sinsilyo so nakabalo ang Ginoo okay ra na pero kanang perminti ginabuhat nimo nga mao plano nimo buhaton so dili na maayo kay nagkamali ka kay masuko ang Ginoo na ay mong gibuhat nimo nga mangloko ka sa imong sikatao o imbis taga-agra siya imong pagpalingkamot bantayan buong pamilya nimo taga-healthy nga panglawas di na lang tagaan kag mga malas-malas sa imong kinabuhi dagan sa imong kinabuhi mga football mo sa imong trabaho wa na mo gipangkaon ana mga kaidol kay di man maayo ang imong plano sa imong sikatao kaya ang ginaingon nila kung unsay imong gitanom mo po imong anihon
So kung makabuhat ka dili maayo sa imong sikat tao, daghan pong mga dili maayo mga bot sa imong kinabuhi. So nagkaliwanagan tayo mga kaidol. O mara na ako ang inyo mga kaidol nga dili na unta nyo na utrohon sa mga nagdrive sa mga pangpasayrong sakyanan nga nang inyong 5 pesos, 7 pesos, 6 pesos inyong parisan og 1,000 aron way kasinsilyo ang driver dawato na lang na inyong 5 pesos diya. So mara ta mga kaidol, bye bye.